RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Rhea, ginaingon, mahal kita ka. Kay nangita man gyud ko pa aking magkabalik tang duha. Mao kining nahitabo sa kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nanay kita ibabaw sa bahay, day. Ay, talagang sa kain nag-jogging ron sa ibabaw, no? Kapuya na ay. Ay, maugi day. Di nila natataman, oy. Kutas na kayo isa ka pa si babaw. Ay, babawang bahay na ganyan, eh. Sige. Di nilang tataman, day. Kapuya. Dakan kayong nag-jogging, no? Pero, wak man siya. Jeez! Kay ba na ko kung kinsa imong gisigihaglan tao? Si Marvin, no? Hindi, sunya sa uy. Uy? Katagaan na kita. Wala ki siya mag-jogging rin, ay. Gimingaw man ko niya, uy. Na, mura gidangat. Nga nugod tao, nga gimingaw man taong kaniya. Uy, uyab day mo. Ambot ba ani, uy? Gibati man gid ako nga nahikog magit ko niya. Agoy! Sa kadagan sa nanguyab ni mo, kanag yung tawhana, nga wa manguyab ni mo ang nakapapitik sa imong kasing-kasing. Hala, tanawa na nag-jogging pa ingan din himito nga sa ibabaw. Tanawa tayo. Asa pa? Ay, hala, si Marvin gidi ay ang lalaki nga imong gipangita. Day, ano naman ka? Mauwa man kung mapakita niya nga nakagusto ko niya, uy. Tabangi ko, pi. Tabangi ko, day, nga magkauyab ming duha. Sige na, day. Uy, hala. Kanang duha ka babae sa unahan. Si Rhea o si Sonia man na. Nag-jogging sila. Marvin! Uy, gitawag ko ni Sonia. Sonia! Ano sa dinidong? Nakuisulti ni mo. Ha? Oo. Muanak ko sa inyong nahimutangan karon. Unsa? Maoy na, oy. Nagpalayo siya nato kay mauwaw siya ni mo. Naibaw kag ngano. Nga naman? Nakagusto siya ni mo. O dili kay nakagusto lang, nahigugma pag-cute. Ha? Mao na dong Marvin. O gusto siya nga mamisita kaniya karon sa ila karong gabi kay iya din kuno kang sugton. Tinuod ka, Sonia? Oo, sige. Mamisita ko niya karong gabi.
Nakagusto sabi ako niya. Busa. Hay. Mamisita ko niya karong gabi Deson niya. Salamat day, Ria. Nga, gisugot dayon ko nimo. Kay nakagusto mong kit ko nimo. Ug nalipay kay kung nagkauyab na tando ka. Kaning, day, karong Domingo ba? Mm. Mag-date ha? Sige. Manuroy tayo sa downtown. Upa. Mukuyog ko nimo og panuri sa maabot na Domingo. Uyab na gud ta. Busa mukuyog ko nimo bisag asa ta manuroy. Marvin, mutal? Ni ata mi hunong ining tungod sa kamutal? Oo, day, Ria. Tagbaw naman tagpanuroy sa mga mall. O, busog na sa tagi ka na ngaon. Sa motel na sa tamanud. Oh, Marvin? Oh, pero kung di ka masugot mo check-in ta. Ha? Oh, mamahal na sa agi. Ay, Ihatol na kasi ninyo. ano, ikaw ba? Munggod ko may balipad ko. Oh. Ang ako lang ba? Virgin pa baya ko. Basin kung mahilaptan ko ni mo, imo na kong buwagan. Kanang dili mahitabo day. Tungod kay mahal ko kayo ikaw, Daria. Salamat, Marvin. Sige, tana. Manaog na tainig maong auto. Tana dong. Salamat ay. Salamat. Salamat. Akakilo na. Akalami. Virgin pa day ini. Oh. Akalami. Akalami, kakilo ka na. Ngami kayo. Di na magwanta day. Ato na ning ikuan be. Buon sa kuya kong gripa. Ay! Oh, Oh, day. laka. Ngano ka oy? Kataas ana. Makalilisang man, oy. Di na makamatay. Dili day oy. Ako ray bahala ini. Sinabi. Nain na ako ha. Ha? Nain na ako. Virgin bravo ko. Ayaw sa, ay lang sa ipadayon dong. Di pa ko ready, uy. Agay, sakit. Indot din kaliton, aron may Tingin ko sakit. ayaw sa, agay. Galit doon. Sakit yun. Ay, tabang ma. Tabang pa. Tabang ma. Silingan. Unsa? Gibuwagan ka sa imong uyab? Kay wa ka gwantas imong gidakon? Pustila. Mahal kayo ko. Kailangan ako si Ria ba? Sa bata ako nang imong sinak itoy ay. Maway dunggan. Sa banang taon. Murag ikaw pat naman ang babae ni mo taon daw nga. Uyab ni mo no? Nya, gibuwagan ka? Di ba? Oo, lagi ba? Ang love. Love kita ko siya po. Sobraan kita ng imo Dili ko dahil. mabuhi kung malayo siya na ko ba. Dili ko mabuhi. Oh, kayo sa man gid ay insulti niya ha? Na pag-sex ninyo? Masaya ang insulti? Sakitan ko nung siya pa. Ay. Feel ko nung niya nga. Mura ko nung mabungkag. Musang ko siyang atay ang ako ba. Inighandos na ko. Na! Muray kita angat!
Ko lang na sa tuo, taxi driver. Kaila ko ang maong doktor. Palad lalaki siya. Sultihan ko siya sa akong problema. Mahal ko kayo si Marvin. Busa kon mo sukot ang doktor sa akong isulti karon. Magpa-opera dayon ko. Ug pagkahuman, magkibalik ko ni Marvin. Mahal ka na ko si Marvin. Ug ikasakit ko kining pagkahimuwag na ko niya. Ingon niya na ang iyong problema, classmate. Aliki classmate, uy. Ug nagtuo ko nga lalaki nga doktor gyud ang makasolba din niya akong problema kay Ron. Mao nga, ikaw gyud ang akong gituon. Kay kaila man ta. Classmate man tas nagtungha pa ta. Tabangi ko dukpi, classmate. Mahal ko ang akong uyab. O gusto ko nga magkabalik mi. Pero, sakitan mong gid ko kada sex na mo, uy. Coffee mate, coffee mate. Ayaw lang, dili ko anak. Coffee mate, ray mong ikutaw, ay kape. Oh, poros coffee mate, oy kape. Okay ra ko, sulbara lang akong problema kay taas jud kay ang iya classmate. O ba? Feel ni mo, nga, pero may maigo ang imong atay. Maiko. Mara ba, masangko gid sa akong atay kada handos niya. Ang sa paghandos. Mainom to, gid ko. Hindi ito ha. Mag-briefs ako dati. Mag-jackling lang ko, sige kagandos diya. Mita classmate o mata classmate? Anak, sakit siya. Sakit? Dako man god. Stingir ako, gamay ang giri ako. Bitaw, kabantay man ko, pangitaonon kaayo. Mabita akong gitutukan. Classmate. Bawa na ko kung saon, pagsulbad ka ng imo, problema. Ay, salamat. Bright kid ka nga pagka-doktor, classmate, oy. Unsaon man, ha? Unsaon pagsulbad, classmate kong doktor? Palawaman ta ng imo, ha? Ha? Ito ay mong uyab, ha? Ang iyong uyab pa to sa buha. Di. Dadari sa klinik. Dadari sa akong klinik. Ako siyang dadon din, hi? Pwede gali karon dayon dadon mo? Unsaon man nimong akong uyab? Taas mo kay iya, ha? Amo ba? Ug musangko sa imong atay? Oo. Pues, ako karang putla ng iya, ha? Ug isumpay na ko sa kuha. Parang ako arasan maoy masangko sa imong atay. Okay ba? Putla na to iya, ha? Para di na masangko sa imong atay. Patulong ba? Pwede Putla na mo to iya, ha? hangyo? Ano naman? O sa imong ngayo? Hangyo lang ko, Pi. Ako nalay operahi. Lugitang akong atay. Ibta. Huwag mo'y ipasakas ibabaw. Huwag ka niya akong gunitan mo, ako yung ilugit sa imong atay. Di man nakabot. Ako na lang atay laging ipasakas ibabaw ba. Sige na, Dok. Operahi ko. Sige. Iibalhin sa ibabaw ang akong atay. Ilihay na to imong atay. Hindi ko kawangan na nga ilihay ang atay. Mamatay ko kung kana may akong buhaton. Patay ka, ha? Mamatay ka, classmate. Classmate. Wa masugot ang doktor nga operahan ko sa akong atay aron ipasaka padung sa ibabaw kay mamatay man kuno ko. Busa, ay na ko'y mahimo. Bisag sakitan ko kada sex na mo. Nakibalik ko sa akong uyab o giantos ko na lang ang tanan.
Huwag ito kasama ang kaagi ni Ria. Dinhining tulumanon. What's the style? Giantos na lang ang tanan style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.